Mapungsitan di guys. Daghan ra bagay kayo CCTV ni Katubang. Daghan kayo. Kakalikay, daghan kayo. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon guys, magpangas ta sa bukid kay magtiwas si Riri og pamugha sa kahoy. Medyo kauwanon pa guys og kuan nya. Nagpilit ta ni sa atong kuan sa katong kuan nga gihatag ni ma'am kay sakit kay kung ulo kagahapon. Mo nang akong gikuan daw ipilit na ko dani kay pwede man daw ni siya sa labad sa ulo pero nawala gyud baya ang sakit sa akong ulo guys. Then datong mga naging kuan akong pingkil sakit. Akong gihaklupan. Wala baya. Nindot na siya nga haplas guys kay nga kanang kuan. Mura siya kaning salumpas ba? Kini siya mura siya salumpas na mura pod baya to nakawala sa atong pingkil ni Riri nga gasakita. Asar ba tong akong agdalahon? Dala ko sa planggana didto daw kuan kay ulay planggana. Rapo to sa mga kuan. Dala tag biksin wala siguro na biksin dito. Dala tag asukar guys kay ganahan day tag pangapidad to. Ya si Raymond eskwela na. Sige balik mo na gini mo ni. Diyan na ta dinhi sa paya guys. Ini sila ni Papa na anak pod sila din hito sila dito sa sapao nag sugod na sila pagbugha. Yan na sila ni Papa din guys. Dili. Wala man to nakaliwat, mga bagay. Tawag ito na Namahaw naman? Ganiha ra day sila dinhi guys, namugha. Tabangan ni Doy pagka very good ba. Daghan na ilang kuan guys o binugha. May ako dali kung ako ra isa di. Ay binugha mo dito mo sad mo pikas. Ha? Dito sad mo sa pikas na mugha. Kamu? Adbit. To bulon mo yan. To kamutian sa una ba? Na day dito sad. Ko si binugha dito. Uno mugha man ni gapon nagbugha apon gapon. Kaya tabunan sa andani. Kaya di pa ni makot. Nagahon saging mo. Ito dito na may sapo day tabon. Na tabunan to dito. Ay pait ni. Kung baboy na ihaw nun. Balik yung pulo anak yung naon mo. Hoy, imo trabaho karon day dong? Wala pa. Nami kaya dahil nga kahoy. Oh. Yeah. Mag-gym siguro na. Hindi ko na ka. Ang gulong sinso ba? Manapaan. Ito ka na to bansilay dito nga kuan kahoy. Ang bansilay dito. Ito. Pero gamay ra. Hilaw pa sad. Dali ko na paugang bansilay sir. Ano na? Pinasiga na nito. Buhat pa gini ah. Man tanan. Ha? Di man tanan buhi. May buhi kay siga.
Laya naman ko man. Ibuwad pa gini siya. Oo. Buwan. Pang-file sa ni Papa daan dan ha, oh. Kuha na siya guys, mahangin-hanginan na siya guys. Tarong nga di mabasa. Kurmatahon na rin siya. Sulod sa sako kay parang madala rin dito sa ubos. Rugma na mabakante na yung kabaw ni Jongjong kay katawa mong kabaw di pa mantog ka. Kurmatahan. Di pa rin pagkabiran yung kabaw. Balsa. Kapoy basta kung balsa ito pa ingon. Gani nga kurmatahon. Kan Jongjong dahil naghako na sila karon. Nagdragging sila Jongjong. Apit sila nag-dragging. Ya ila Peter. Kaswagan. Kamuti nga may unod guys. Puro ra dahon. Ang manok na namintana guys. Naguli ko guys kaya maglungag para sa ilang paniudto. Nag-ihaw tag manok guys. Unya na human naman ni og kuan gihinluan ni Doydoy. Human naman ni ato na ning isulod sa kaldero kay ato ra ni siyang sabawon. Dala ko sa kalderin kay ang kaldero din isa ra. Sudan sa paniudto guys. Wa man tay ipalit sa sudan na man tay manok. Aw, manok na matik. Ato na lang masalang diha guys. Ya, naguli na po si Riri na mukha siya dito. Daghan ang kahoy guys para sa pista. Ready na ang iha. Nanay griski og bughas kahoy guys. Bugha guys. Aman dapat ito toton di ay. Napay isa oh. Makadaog ba ka ni sa atsa? Maura. Amang kok lula. Makadaog ba ka ni sa atsa? Agoy, di ay. Luto na guys, ang kuan. Tawang haligyo. Tinulang manok nga Bisaya. Kut-kut ang haligyo. Ready na tong paniudto guys. Berarti ila suruk. Dito daw yung alas 9. Lisod po ako to pasagdada. Sunod di na ako hawason bala mabasa kay po. Pahaon ta.
Namnam tara, kaon na pa. Tuyo ito lola kay. Ang ilang ang gubok-gubok ka doy. Mga pagtuon ako na to. Ilang kakawat sa buka. Kaya naman. Sabaw daw. Ano daw? Ma. Ako di mo ng kabong minsan. Ako siyo. Habog. Ma. Habog niya. Sidlan ba? Kuha ko sa kuri para maka-upload sila din Mario. Kaya nakapaka sa sulod na. Nasa sulod na. Ito na. Gumaga. Ano sa kaluwag dito? Kaya ka, kira ka na na. Kira ko ano. Uri, dana ka rin. Uy, dana ka rin. Ya, ikaw ra diya paglingkod pagtarong. Naon ka guys. Lingkod patuhon ni Rere. Agoy, paniugto kita guys. Ang pali ito isad. Iwag mo. Sabaw. Sabaw. Nah, iahak sa kabukman. Pag ng bana kay isa lang, Zara ay yung kalaban. Inay ang kalaban. Abang na ka. Hindi ka pangabang. Tarong ganong. Abang na ka. Abang ka. Abangan na ka ha. Ah, gaga. Sudah nanti. Anad baya. Anad baya ang konsilingan. Silingan guys. So dayo. Mapugsitan di guys. Dagan na bagay kayo CCTV ni Ay, katubang. daghan kayo. Kakalikay, kay daghan kayo. Digit kalimot guys. Kay naala gid ebidensya. Kaon ta guys. Erda. Halang-halang. Domingo na ihaw gyapon milili ni. Abot na mo dinhi, ano dinhi doy. Badut mo. Ay bado. Sabado to kay. Bado. Dato mi naglabi sa. Dato na mi sa waiting shed ilan ni putik. Tingo. Tadaw ra gid ni ito. Ano man sila eh. Anak ko dire at diyan ako like agoy sila nung toto kay kadong naman sila dire. Gignam din ni ada ni. Kadong naman pa uli. Mas lali din. Wasa kunya sa bai. Ang daan to ni ang piling nga pangas sila. Ano ko ma? Ano ba? Kakaya. Ito na ni Did. Ito mga. Ay, gusto ko to pangas malilin kay way bantay Richmond, sila to sa garon. Na-upload mo ko daan. Naman bintoy. Ang dolag. Di sa minagpangas. Upload niya. Sugatan naman ko. Og nakani mo na yung mga snebe. Sapon ba ta? As may bimedya man mo nang uli no. Abot ti dos dis na. Tapos yung sino masawat niya. Unahon na rin ako itong upload. Abay na. Ala nga,
Uli mato kayo wakapugong ang sabok saging. Ha? Naguli mato kayo wakapugong ang sabok saging. Paabot pag dito kayo na pinabilin ng sabok saging. Amo na pa yun to na po. Mahaw na mo. Saging naman po. Dito naman may nakadrito ilan ni Rote. Wala naman sila nakuli. Saging-saging di ay. Saging. Managin na katong laki nga bulugon. Ito. May laki ng buyo. Isang buyo. Tanaw na ako dito ba? Layo. Gante. Wala na rin laki yan. Ay, ito rin ito sa balay. Nagit mo ipag tanaw ko ba? Abi na ko asad ito. Ngayon nga. Ang kabamiso nga. Di dahil pakaabot sa tingong ang iro. Hindi. Panghaom sa piso. Managitan. Kiso rin na iyag ko na. Masugid siya. Di sa kaugoy sudan. Na? Ah. Nangiwang kayo kayo humingi man. Masig mantana ako. Wala di dito. Ang tambok na siya itong dinig ko. Sige. Sige ang anak ko. Sinapak. Ang tambok na kayo. Katuwas na nga ba yung sudan? Dala ang... Wala rin nakabalulin nga ang iyang manok ang ipalit sila mag-iihaw. Ang lula mo duma. Sirit-sirit. Bulbul. Yakin mo nila. Rasa mo ka? Lumaga niya. Wala to lang yung simentara. Hindi na sa. Oo, hindi. Agwilwil lang sa bawat tulo. Ha? Agwilwil lang ko ano tulo. Kay katusang Chinese chicken tambok kay tunduan. Tumatilan. Tambok doy. Tambok. Bigyan na Ramon. Wapa ng itlog. Awak atong basilan. Bata pa rin. O kuman ka magpabread. Katong tulo mo nagpabreed na no. Tanaw ako lagi ko asa. Emer si basilan dami nga po. Naman yan. Ako itong bunting? Nasentensyahan. Ating ako ang hurot. Saraman po guys. Parang na. Wala akong tayo mabiling sa piso ni Luna o nagdakpan ng laki. Huwag ito nabuin nilang lang. Naway laki nga isa. Tulpitan. Okay. Ang sisingin. Oh. Sa buhay man paghawid ni Mimi. Gani. Ay. Sinili sa kayo naghawid ay. Oh, naluwas to. Pagitaan mo, di na magkakita. Lagi ka naman dito gahapon o dito nagkuha ko rin. Yan ulit. Ni ulit. Namahaw ko ganiya. Wala may. Nara ko niya. Kakaka siya ito. Asa bang mga bagian niya? May bawo. Ganyan. May bawo. Na, ihaw. Ay katuluga naman di kaghapon. Yan di bata niya. Buwan ko lang mag-istorya ng pang-ihaw. Lo. May bawo. Sakto yan ginawab. Abang. Abang na. Sayaw siya. Sila mga kabalik. Sumad. Sumad. Bahit ko sa tumad. Dalera pa kayong ulan. Naman imo ihaw nang sumad ng nanay ko. Pagdag ko rin tad. Pagdag ko rin tad mong manok ber. Ha? Enero. Dagko na nga. Ang tuso ba? Gani. Ano guys, baru kami bisaya guys. Manok. Pinula. Ay katong lima kung nabuhi patong duha no. Laganan ko. Ganina na nag tangag na sa dang isda ang aking gumulan.
Ligani ka nabuyan niya. Nabayag lampaso. Di na yun sa kumpiyansa di ako. Ang daman gina sila sa manok kaya pagpanguli daga nila Oo. kung ilang Hindi ang ampay pahiya ang ba? ilang masaya ng manok. Ito ba sila ila jujug paingon. Nadanlog kayo. Mara na ila kalipay dyan. Ugat tungag kanahan ng gulong din mo. Hindi ampay ang masaya ng manok. Ano uban-uban dali ko ni Mama Rosa. Ang at. Uban-uban po ah. Loro. Tubang siya. Wa ba mo sa Rosa na ka? Kita sila hindi uban lang. May awat kaya. Tubig-tubig lang sa taloy. Kaya pa ko namin nyo. Nanay sa una. Tornino to yag kukuan sa una. Tornino sa to. Guys, nahuman naman may paniod to man. Ngay kay mis kamote ug naay unod. Muna akong gikutkutan kagahapon guys. Naambot ka karon makakuha ba kami gahapon tulor ka buok akong kuha. Karon basin daghan na kay naa man si Auntie Mercy. Hunter man ni mga mote. Hunter man ni mga ukay. Apil si mama. Ay sus, kini si mama nga karaan ni nga mga mutihay. Kain ng hambog din yung unod. May pagway ito'y kuan. Upaw. Meron. Ay, lang oh. Atong kuha gamay guys. Matabirak na na ah. Ikaw na po sirit mo dani. Kao na si Richmond ni guys. Agtikang-tikang na ma. Agpasayaw ni mo nga, agtindog yun siya nagpamuhi na bilaging nga ba. Gino ko, kalingaw to sa bata. Umuhi yun. Bahutaan naman ito rami atok apo. Bahut. Kapamuhi yun lagi. Pagkasayop at tumbling. Yun si Koreana agkanta ah.
Kaulit na siya kay di na mag-undang si Korea nagkanta. Kapoy na kay siya ba? Kaulit na siya di sayaw ko. Durog siya, wala lang siya. Balag. Gaya niya pagkapa. Lita na siya. Di nag-undang yung lingikan ka. Pamuhi na di ay siya. Pala sayaw gapon og balin. Ah, di ba sa uyang. Kainin ko si Lore nga lami baka isipin yaya ah. Isa kan dyan? Lore. Naunsa? Lami kuno isipin ni yaya. Niya nga nagpabadlong. Daghang kayo ay sos. Sa kaplanggana. Sa kaldero nga. Magintay kuan sa kamote guys kay ikapila na ninamo dani nga tanom sa kamote. Pila din tanom. Kani nasublian na ni siya. Layo ka ayo. Klaro gyapon ka. Ikaw balaka kay klaro ka balag layo. Meron na akong kuha guys. Mamaligya na tag kamote. Kamote mo diha. Meron na itong kuha. Damo kay ma. Oh, Damer ako. kalungag na tara ni ma. Makabalik ko dani ra ko tugtog sa kubang. Ang imo din giliba, labay nimo din. Ako ging gilabay ma. Akong gilabay. Daghang kahoy. Tarungan na imo. Tarungan namong tripod diha. Kayamanan. Oh, di nakaharvest na si auntie sa kamote guys. Isa ka planggana. Isa ka planggana kay nakasulod na sa planggana. Abi na ko buhay kuha ba. Ito sila si Tulin. Asa? Nakaslatan. Andi mas. Magligid-ligid man tag sa uton ng sinilas di. Ibilin na sa ibabaw. Ya anak yang Mura ba nag anak yang sinilas tunggu sa kadagan sa mukay. mura ba nagbarko? Manguli na po dahil mi guys kay kaulan mo na. Humana man po og pamugha sa kahoy. Sila ni Papa, humana mo pa yun to nang uli sila. Kay nakunoy lang mga linabhan dito nga wala nga halay. Pero guys. Ya nana. Uli na sila guys, hinahina na sila baklay. Kay medyo ga kuan na oh. Ga hilak ng kuan. Langit. Hikay na punta sa itong mga dala. Kay agpangas ta din, hindi magkahimo nga di tagkagiba. Napay paan, ang kamote.